sa Dios na kanayon ng tao dili mabuhi sa pan lamang, sa tinapay, sa pagkaon panglawas, kundi na kinahanglan sa kita sa pulong sa Dios mga igsoon alang sa atong espiritual mga igsoon. Ang atong teksto na sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 6 paingon sa 14 mga igsoon. Pan sa dili pa kita magpadayon, magampo na kita at pagkitaron ng balang espiritu sa pag andam sa atong kasigdason kunana. Pagampo ta. Labing gamhanan nga Dios among amahan nga nasa langit, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kay Ginoo Lord God sa imong paghatag kalampusan Lord sa among mga pagpaabot sa mga pagampo, mga request Lord. Ikaw Lord ang among Dios nga kasaligan o ana-ana sa ang imong gihunahuna gid Ginoo alang gyud sa among kayuhan Ginoo. Busa nagasalig kami sa imong giandam nga katubagan nga makahatag kini og kahupayan sa matag sa Ginoo. Ug Lord nining kagabhion sa among paminaw sa imong pulong, pag-isgot sa imong pulong, among pag-ampamahan ay imong espiritu magauban, andam sa mga kasing-kasing hunahuna, espirituhanong dulungog nga Lord dili kami matugaw sa mga kabanha sa palibot sa mga problema Lord nini nga panahon na masit na mo among kasing-kasing hunahuna ang imo gayong pulong ang masintro Lord sa among pagpaminaw karon Ginoo ubani kami Lord nga maghari ka sa among mga kasing-kasing. So, bisan ako Lord nga imong instrumento nining kagabihon Ginoo Lord. Bisan sa among internet among isalod kanimo katinaw sa among pagpaminaw karon kagabi. Dalaygon ko Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, Galacia kapitulo 3 bersikulo 6 paingon sa 14 nagkanayon. Mao kini ang gingon sa kasulatan mahitungod kang Abraham. Mituo siya sa Dios, tungod siyang pagtuo, gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Usa, angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan na nagingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Usa ang kasulatan nagwali ng daan sa mayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham ug ipanalanginan siya. Usa ang tanan nga mutuo panalanginan usab. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo. Kaya ang kasulatan nagingon, tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod kay ang kasulatan nagingon man ang Dios ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala magagad sa pagtuo. Kay ang kasulatan nagingon ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kagalingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudyo. Pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. So mo kana ang atong tunan nining kagabhion mga igsoon pinaagi sa iyang buhing pulong mga igsoon. So ato ning giuluhan no title no barugi ang pagtuo sa Dios hangtod sa katapusan. Barugan nato dili ta magpaanod-anod no ang atong pagtuo sa Ginoo no. Ang pag-ampo uban ang pagtuo, pagsalig atong mga kabot diha sa Ginoo atong pagkinabuhi no tungod kana sa atong pagtuo. Dili ta walay basihan ang atong mga paningkamot pag kinabuhi una nga barugan nato no bisag unsa man ang moabot nga mga panghitabo sa atong kinabuhi bisag unsa man ang moabot nga mga magtutudlo no magpailan na pud sila nga nanapoy lain nga pagkamatarong lahi nga manluluwas lahi nga Dios
So dili ta maano diha mga igsoon, barugan pabilin ta nga nagtuo sa buhi nga Dios nga mao gayud nga Dios nga gi-describe sa Biblia mga igsoon. Ug ang atong una nga punto musunod ang panalangin. Ang panalangin sa Dios, no? Kung barugan nato ang atong pagtuo hangtod sa katapusan, no? Sa pagtuo mga igsoon ang atong modelo ni ana no si amahang Abraham, no? Mituo siya sa Dios, no? Tungod siya ang pagtuo, gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Sino nang nasa kanta, no? Father Abraham of many sons of Father Abraham. Di man ingon kadaghan ang iyang mga anak, apan ang nagtamod sa susamang pagtuo sa Dios, no? Giila nga nahimutang mga anak ni Abraham, no? Genesis 15:6, no? Masasama gihapon nga linya nga si Abraham ito sa Ginoo, giisip siyang matarong. Tungod siyang pagtuo, giisip siyang matarong sa Ginoo. Napa sa Roma 4:3, no? Diha daghan kayo suporta, no? Mahitungod nga ang pagkamatarong nga ang pagkataon ni Abraham nagkinabuhi diha sa pagtuo sa Dios, no? Nailhan nato si Abraham nga buutan, no? Buutan siya nga tao, no? Kay mituman siya sa Ginoo, nisimba siya, no? Bisan mo pa niya nakita nga klaro ang mahitabo sa sunod, pero mituman siya, nagpadayon siya sa panawagan sa Ginoo kaniya nga pabiyaan ang iyang nasod, pabiyaan ang iyang mga parinti, pabiyaan ang iyang panimalay, no? Pabiyaan ng iyang mga ginikanan, no? So makita nato ang kalisod sa sitwasyon nga biyaan nimo ang imong comfortable nga area, no? Nga imong comfort zone, no? Kay ang gisaaran sa Ginoo nga didto sa dapit nga kung dalaan kanimo hatagan kay kag daghang kaliwat. Mahimo kang dakong nasod. Panlanginan ka sa Ginoo, mahimong bantugan ang imong ngalan. So muna ang gingon sa Genesis 11 ug 12 nato mabasa ang o gani na-mention pa didto nga pinaagi kang Abraham makaambit sa panalangin ang ubang nasod sa mga nasod, ang tanang nasod sa kalibutan. So apil na kita ni ana mga igsoon, apil na ang Pilipinas ni ana mga igsoon, no? So muna, no, nga si Abraham willing ang iyang kasing-kasing kay nagtuo man siya sa Ginoo, nisunod siya mo. Nakita nato nga bisag asa siya mo hunong, no, sa ilang biyahe padulong didto sa saad yutang saad sa Ginoo, no? Magbuhat gayud siya halaran alang sa Ginoo. Didto niya simbahon, didto niya halaran ang Ginoo, no? Makita nato ang iyang kabuutan, no? Kay nagtuo siya sa Ginoo. Gani sa dihang nag-away na ang iyang pagumangkon nga si Lot, ang mga tao niya, o tao ni Lot, no? Nagiaway na kay nagiilom na sila sa sibsibanan sa mga hayop, no? Pagkaon sila mga hayop, bisan siya ang uyuan, no, labaw naay katungod nga una og pili apan mas giunan niya papili si Lot, no? Sumala sa imong makita diha pagpili og una. So siyempre, no, kung sigurista na tao, sigurista si Lot, nakita niya gipili gid niya ang maayong dapit, no? Apan, no, kung diha nato masinati nga si Abraham naagi pagtuo sa Dios, no? Wala siya mas gihatagan niya priority ang uban. Kay kabalo siya nga bisag asa siya ang Dios magapanalangin kaniya. Kay mo gisaad, no? Pag go sa hatag og go signal kaniya ni go pud siya, nakabalo na siya nga bisag asa siya dalon aning dalon bisag asa siya dalon sa Ginoo naa gayud ang panalangin, no? Na mga igsoon og confirm na ang ang kaliwat ni Abraham nagsugod na, no? Sa diha nga nagpadala og anghel ang Dios nga nagpahibalo nga magsabak og maanak si Sarah nga iyang asawa, no? Namo na mga igsoon, nailhan nato si Abraham nga buutan, no? Buutan pero dili siya perpekto, no? Sama ka nato mga igsoon, dili siya perpekto. Yani sa ilang panagtiayon wala kahulat sa Ginoo silang duha, no? Kay
naka-mention yang asawa nga wa man na nakita ba nimo nga ang Ginoo wa man motugot nga mga anak ko nga nagsaad siya nga diba nagsaad siya nga pasanayon kaniya daghan. Pero wa man siya nitugot nga mga anak ko sige pakihilawas sa akong atong ulipon aron makabaton tag anak pinaagi kaniya. No, bisan pa niya tungod ni ana no nagresulta na inoon o panag-away no pagubot kay si Sarah ginabiay-biay naman tungod kay dako man kaulawon sa ilang panahon nga dili makaanak no. Ug unsa pay lain nga nabuhat ni Abraham no katong iyang gilimod ang iyang asawa atubangan sa hari aron sa iyang una nga aron dili siya patyon no. Dili ilugon ang iyang asawa pero giilog man gyapon no. Apan ang Ginoo nagpadala og sakit no ug nasayran sa hari dili di tinuod nga igsuon si Abraham ug si Sarah kun dili magtiayon sila no. Ngana mailhan nato siya nga buutan no apan dili siya perpekto. So kung ang iyang pagkamatarong nakabase sa iyang buhat di gid siya pasok sa standard sa Ginoo nga mao ang perfection. Perpekto man gyud ang makasulod dito sa langit no. Siya buutan na ipakita nga buutan apan kini tungod sa pagtuo. Tungod sa pagtuo sa Dios. No? Apan ang Dios puno sa grasya ug kaluoy no. Padayon ang iyang gisaad nga matao si Isaac no, sa ilang kinabuhi no. O ang pagtuo nagapadayon kang Abraham no sa iyang mga nahimo nakabalik siya sa Ginoo tungod sa pagtuo no? Sa panahon nga makasala mga ipasaylo no. Padayon ang Ginoo nga abli kanunay ang grasya niya kaluoy nga iyang i-provide sa mga tawo nga naay pagtuo kaniya no. Kay sa dihang gihalad no. Sa dihang natawo si Isaac ug sa kalipay ang gibati nila Abraham sa iyang asawa apan mga igsoon no. Naghangyo na sa Ginoo nga ihalad si Isaac. Apan masabtan nato ang pagtuo ni Abraham nga labaw pagid niyang gimahal ang Ginoo kaysa iyang anak nga dugay nga gipaabot no. Sa dihang si Abraham willing no nga mituman gihapon sa sugo sa Ginoo. Bisan aduna siya nangahimo nga kalapasan napandol or nadakin-a siya tungod sa mga sitwasyon apan nakabalik ra siya tungod sa pagtuo niya sa Dios no. Siya diyang iyan ang ihalad unta no ang iyang anak nga si Isaac iyang giingnan ang iyang tao mubalik raw niya kami nganhi sa naa siya pagtuo bisan ihalad si Isaac ang Ginoo maga-provide no? Sa dihang ang iyang anak nangita na tay naa na ang sugnod no? Naa na ang halaran no asa man ang ihalad o no mga igsoon ang tubag ni Abraham nga may pagtuo sa Dios ingon niya anak ang Dios may mohatag kanato og halad no. Nasayod gayud ang Dios nga si Abraham may pagtuo andam gayud sa pagsugot kaniya kay wala man niya ihikaw ang iyang bugtong anak motong gitugan sa Dios. Okay na tama na no ang imong pagkinabuhi no ang imong pag-uyon ang imong pagtuo nag-prove kanako nga ikaw matinud-anon nako nga anak. Mas labaw nimo gihugma kaysa mga butang kaysa mga tao kaysa imong pinanggang anak no. Sa ang Dios nagluwas kinabuhi niya sa ak ug nagpamatuod siyang saad ng Abraham. So grasya nakabaton pagtuo sama pod sa naangkon ni Abraham no. Kay si Abraham no, dili mo perpekto. So nagrasyahan usab siya nga nakabadayon siyang pagtuo o apil ta nga na pisikan no apil ta nga na ang impact sa iyang pagtuo na apil ang tanang mga kanasuran no na apil ta sa iyang kaliwatan. Sa verse 7 busa angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao matuod nga kaliwat mga kaliwat ni Abraham. So muna atong dapat mahibaluan kita kaliwat sama sa samang pagtuo. Dili lang siya exclusive sa mga Hudyo sa Israel. May susamang pagtuo makaadto sa dapit diin didto si Abraham. Sama ni Lazaro no. Na didto siya. Pagtuo ug magresulta kini sa
pagka-obedience. No? Kaya sa verse 8, ang kasulatan daan nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili-udiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa mayong balita. No? Nagwali ng daan sa mayong balita. Naa na sa plano sa Dios ang iyang sovereignty, no, maura gyud ang pamaagi. Roma 1:17 nagipadayag sa mayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan naghihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. So tungod sa gituohan ni Abraham nga mayong balita mapanlinginan usab ang uban nga may samang pagtuo. Dili na kailangan kay moadto pa ta sa ilang lugar no sa Israel, moadto ta sa ilang mga pamilya kay sigurado mo gyud nga patay na si Abraham, patay na ang uban nga nailan nato sa Biblia, no? Patay na gid halos tanan, kadugay ba sa panahon, no? Panang ilang mga pamilya, moadto pa rin ta sa ilang dapit, moadto pa rin ta aron sa iyang pamilya aron ma-bless ta, no? Mahal ra ba ang biyahe dito, no? Doble dili ka afford, dili ma-bless, na? May ison. So ang blessing, no? Ang blessing ana sa pagtuo sa Dios, no? Ang good news, ang greatest news, blessing diha sa pagtuo nato sa gibuhat ni Ginoong Hesus. No, muna ang maayong balita, gospel, no. Ang sulod ni ana si Ginoong Hesus. Siya na tao, siya ang namatay alang sa atong mga sala, gilubong ug nabanhaw. So blessing kanato, no, dili lang mga butang kundi kapasayloan, reconciliation nato, relasyon balik sa Dios, ang kaluwasan at ang ating pagkamatarong. So mituo si Abraham ug gipanlanginan siya. Usa ang tanan nga mituo panalanginan usa. Una mga igsoon barugan nato ang atong pagtuo sa Dios hangtod sa katapusan, no? Kay ang panalangin sa Dios uban yana. O kanus-a mahimong tinunglo ang atong kaugalingong paningkamot. Muna tinunglo sa Dios katong nagsalig sa atong paningkamot, sa atong matuman ato ang gusto sa balaod, no? Binuutan, no? Tunglohon na noon sa Dios, no? No? Kay dili man ang gusto sa Dios is perfect, no? Kung gusto ka magtuman ka sa balaod, so wa gid kay ma-mess bisag isa sa balaod. So perfect gid mo ang target. Bullseye gid mo ang target sa standard sa Ginoo protection apan Santiago 2:10 kaya naglapas sa bisan sa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. So perfecto gayud ang gipangita sa Ginoo. Sanglit wala may perfect bisan gani si Abraham nagiilan nato nga man of faith, dili man perfect, kadtong mga tao nga mituman obey sa mga kasuguan alang sa ilang kaluwasan may gibasihan dili gayud hinuon makadawat sa panalangin sa Dios. Murag lang, no? Murag nakadawat. Abi lang nga madawat nila ang panalangin. Apan ang Dios padayon sila tinunglo. The wrath of God ang naapagyapon kanila. Nahimulag, nahilayo sa Dios. Kung matapos man lang ang kinabuhi nga wala gid sila nagtuo sa gipadala sa Dios nga may balita may tungod na Ginoong Hesus, no? Ang ilang destination dito gyud sa kalaglagan, no? Sila nga mga nagsalig sa ilang gahom, kusog, no? Dili pinaagi sa Dios. Klaro man ang kasulatan. Si Jesus mismo mingon, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makadto sa man kung dili moagi ka nato. So klaro. Verse 11, busa klaro kay nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong, no? Wala gyud maka perfect ang tanan nakasala, walay sama. Walay sama ka malimbungon sa kasing-kasing sa tao. No? Kung gusto ta palanginan, mag-isipon sa Dios nga matarong, sayon lang pero daghan ang galisod ito dawat ni ani lang, no? Kung gusto ta mapalanginan mag-isipon sa Dios nga matarong atong tuuhan, atong dawaton saligan sa kinasing-kasing gayud ang Ginoong Hesus, no? Tuuhi siya. Ang iyang mga pamaagi, dili ang paningkamot, no? Kundi sa nahuman nga paningkamot ni Kristo Jesus iyang gibuhat dito sa cross. O kana ang dakong panalangin. Sa verse 13, gilukat kita niya gikan sa tunglo sa balaod. Siya mo'y nahimong tinunglo. Siya ang naulawan ug sa nagtanaw pa niya sa unang panahon makaingon gyud mirisi kay kuna na
siya murag sa word ba nga kanang nagabaan, no? Way sala pero gisilutan, no? Dahaan nang gitakda sa Dios, no? Tungod siya ang pagigugma sa kalibutan. Si Jesus mo nahimong tinunglo siya nagpastaan sa kinatibuk ang sentensya, no? Aron mahupay, mahatagag hustisya ang Dios Amahan nga nasalan sa mga tao, no? Gilukat kita sa tunglo sa sala ug makalilisang nga sangputan sa atong spiritual death, no? Walay katapusang silot pagkahimulag sa Dios. 2 Corinthians 5:21, walay sala si Kristo apan di pa ka makasasala sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios, no? Iyang gipas-an. Gani iya pud gipas-an ang atong pagkawalay katakos, no? Wa man tay kay katakos nga maka-perfect sa balaod, apil na ang iyang gipas-an. Roma 8:3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak na mianhi. Ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Siya pagid gihapon aron matagan tag kalig-on aron makatuman ta sa balaod. Pero dili kana may basyan nga kita mahimong matarong. Isipon ta nga matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So gihimo gayud niya ang tanan, no? Aron maato ang panalangin, aron ma-release kanato ang panalangin, no? Kana dugang niya di pamatud-an sa verse 14. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios, pinaagi sa pagtuo. So panalangin nga gisaad ang Espiritu sa Dios, silyo nato ng mga luwas, gamanan ug muhatag kanato kasiguruhan ug kabag-uhan, no? Ang Espiritu Santo mutabang kanato sa paglikay sa mga tentasyon, mutabang kanato kung pabiling limpyo gikan sa sala. Ang Espiritu Santo may magpasidaan kanato aron magpabilin kitang luwas gikan sa mga kuyaw. Siya ay muhupay kanato ug mugiya kanato latas sa mga hagit sa atong kinabuhi. So kinahanglan natong sundon ang mga pagpunting sa balang espiritu, no? Aron magpadayon maluwas kita sa atong spiritual, no? Grabe gyud ang pagtuo ni Abraham na naapil ta, nadamay ta ang impact sa iyang pagtuo, no? Na panalanginanan ang tanan tungod kaniya, no? Kita ka mga igsoon unsay impact sa mga topic sa mga Bible study din sa main church, no? Mahitungod sa light and salt, no? Asin ug kahayag, no? Ang impact niya tibuok kalibutan, no? Kita ka sa dili na lang sa tibuok kalibutan bisan diha lang sa atong mga pamilya. Ang impact nato sa komunidad, ang atong trabahoan, no? Kung sa pamilya pa lang, no? Wala na sa pagkaang sa palibot, no? Ang maong pagtuo ni Abraham ay naghatag kaniya gahom sa pagbuhat sa unsay matarong sumala sa planan sa Dios. So muna mga igsoon, muna pinakaklaro nga ang maong pagtuo sa sama kang Abraham mo'y naghatag kaniya gahom, mo'y maghatag kanatong gahom sa pagbuhat sa unsay matarong sumala sa planan sa Dios. So dili lang kini resulta tungod kay nagtuo siya, no? Kundi tungod kini sa grasya ug kaluoy sa Dios. Mo gini nag-una, no? Dili kay mahimong pabor na hinuon niya, no? Tungod kay ang Dios naluoy, ang Dios naghatag og grasya og nakabaton sa pagtuo. Pagtuo diha kang Hesus ingon ni Ginoo manuluwas, no? Mao na ang gipangayo sa Ginoo aron maluwas, aron mahimong matarong, aron magpasaylo, aron mahinuan gikan sa mga kasalanan. Amen mga igsoon. Dili lang pod kini pagtuo sa Dios sa una-una o sa panabot, no? Dili lang pag-ila kang Hesus sa iyang gibuhat, no? Kundi kini nga pagtuo buhi o mapinadayonon, no? Kay pwede raman kani dawat kani Ginoong Hesus, nagtuo kaniya, nasabtan nimo, no? Nailhan nimo ang iyang gibuhat, unsay katuyuan. Diha ra tama, no? Ang pagtuo nga giingon dinhi buhi nga mapinadayonon. So man dayong nahitabo ni Abraham unsa kataas ang iyang panaw, no? Unsa kataas ang iyang panaw, no? Sa mula hutay gayud, no? Mula hutay gayud kana nga pagtuo kay sama sa atong kanang naandan nga ginaawit sa
sa atong ginapanumpaan sa panahon sa baptism, no? Na we have decided to follow Jesus, no turning back, magkinaunsa man. Pasensya na mga suliran, pasensya na mga problema. Kaysa wala pa mo niabot, nakapanaan na ko. I have decided to follow Jesus, no turning back. No? Kung nabantayan nato nga kapila gibalik-balik ang word nga pagtuo. Pagtuo dayon ginabalik-balik po nga ang kasulatan nagingon kan gid grabe gid nga pagklaro gipasabot ug gipamatud-an gyud pag-ayo mga igsoon. No? Pero ang tao no ang giisip sa kadaghanan no naara gyud sa binuhatan daw sa tao ang makaluwas. Mga igsoon dili ta magpalingla no? Labi na naay muwali nga daw mga murag gidinihugan grabe ni siya nga muwali oh anointed no grabe mo power oh grabe mo ayo mo tagna no mo tag-an sa mga butang umalabot, maghimog mga milagro, mga timaan sa gahom o mga katingalahan, no? Amban sa samang higayon ng Lison, sakyan na dahil nila diha pagsangyaw sa lahi niya, ebanghelyo, masukwahi ug dunghagan ang pulong nga dili nila itudlo ang kinatibuk-an nga konteksto, no? Kung sundon ug tuohan sila, madala kita palayo sa atong matinud-anon nga pag-unong sa Dios ug sa iyang linamdagan nga pulong. Makaingon ta tinuod ba gud na ang Deuteronomy 13 1 to 4 gingon dinhi kung may usa ka propeta o tighubad sa mga damgo nga moanha kaninyo o magsangyaw bahin sa usa ka milagro o kahibulongang butang ug matinuod ang milagro o kahibulongang butang nga iyang gibalita ug kung moingon siya mangadto kita sa laing mga Dios ug mag-alagad kita kanila bisag wala niya kinihiilhi bisan wala ninya kinihiilhi ayaw siya tagda kang Ginoo nga inyong Dios nagsulay lamang kaninyo aron masutan niya kung nahigugmag pagayon kamo kaniya sa bugos niyo kasing-kasing ug kalag alagari ang Ginoo nga inyong Dios ug hadluki siya tumana ang iyang mga sugo ug patalayng hugis siya simpa siya ug ayaw pagbulag kaniya so klaro kaniya mga igsoon no pwede gid ka madani no kay naa mo pud si gahom ka milagro di ba matinuod ang iyang mga propesiya na dayon hinahinayon ni kanyang dala dito sa iyang mini nga Dios nga bisan gamay wala mailhi dito sa Biblia kung mao ba na ang buhi nga Dios no ang gingon sa Ginoo nga dili nato tagaron no padayon ang atong pag-alagad sa Ginoo tumanon ang Ginoo simba ng Ginoo dili kita mubulag kaniya so atong challenge mga igsoon no naman kitay pagkabuutan no apan dili man ta maka-perfect gayud no apan ang Dios puno sa grasya ug kaluoy magmay ng puon lang gyud ta kanunay kay kana mao ang tao nga may pagtuo no nagaistorya nagatawag bisan sa dili makita nga Dios na apan naa kanunay sa unahuna samtang nanikay sikay no tungod kay naa kitay relasyon kaniya isip atong amahan kita iyang mga anak mga igsoon salamat sa good news greatest news blessing dili lang sa mga butang apan sa mabalik nga relasyon kaluwasan pagkamatarong pagtuo nga buhi o mapinadayonan ay mao kanang pagtuo nga maghatag ka nato gahom sa pagbuhat ug sa matarong nga sumala sa sukdanan sa Dios ang impact ni Abraham naghatag og impact sa kalibutan kita usab sa samang pagtuo mohatag og impact sa kalibutan nga mapanalangin ang uban tungod kanato mga igsoon all glory to God mga igsoon ug sa atong conclusion magpadayon kita pagbarug sa atong pagtuo sa Dios hangtod sa katapusan kay ang Dios kang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan dayag ug klaro naman nato mga igsoon nga ang mosunod niana panalanginan gayud kita sa Dios sama sa nahitabo sama sa mga katawhan na-mention nga mga matinud-anon nga miunong sa buhi nga Dios ug matinud-anon nga nagpaambit sa pulong sa Dios sigurado nga mosunod gayud ang panalangin so kung naa ta sa panalangin tungod sa atong pagtuo sa Dios dili ta didto sa alanganin amen mga igsoon so kana lang diha na ko tapuson nga didto ta sa panalangin dili ta sa alanganin nagampo ta labing gamahanan nga Dios among amahan Lord God dalaygon ka kaayo sa mga kinabuhi
Salamat o Dios sa imong paglabas, sa imong buhing pulong kanamo karong kagabihan Ginoo. Among pagampo amahan nga dili kani magkawang kundi Lord amo kining maaplikar sa among mga pagkinabuhi ang pinadayunon nga pagtuo, buhi nga pagtuo. Lord, ang among mabatunan Lord sa imong tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Tabangi kami mohatag impact ang among pagkinabuhi tungod sa among pagtuo Ginoo. Ang among mga kapamilyahan, ang mga nakapalibot kanamo padanagan usab Lord sa among pagkinabuhi nga pagkakastuhanon Ginoo. Christ likeness Ginoo. Makita nila Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo ikaw ang sulat niini sa matag kasig-kasig aron Ginoo. Lord, makinabuhi namo kini sa tabang sa imong balang espiritu. Dalaygon ko Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.